Kini atong latest weather update, November 2, 2022. Padayon natong gi-monitor ang low pressure area or formerly ang Bagyong Queenie na naa na sa 355 kilometers silangan habagatang silangan ng hinatuan Surigao del Sur. Og so far sa atong latest na analysis, dili na kini mahimong bagyo or tropical cyclone. Ang weather conditions sa may central ug western Visayas, Palawan kasama ang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ang panagsama panganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga thunderstorms. Samtang Eastern Visayas makasinati ang madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpangilat ug pagpanugdog bugna kini sa trough or hinungaw ng low pressure area. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.